Apano niya maoy kapakyasan, ang kinabuhi taway siguro, apanang kamatayon sigurado. Ayaw pagsalik sa imong kaugalingon, nabatanon ka pa malayo sa kamatayon. Daghang maayong lawas, kinabuhing nakalas, sa kaluwasan sila nangabagyan. Karon ng adlaw sa kaluwasan, apano niya maoy kapakyasan, ang kinabuhi taway siguro, apanang kamatayon sigurado. Kapitulo 5 sa ikaduhang Korinto. Kanang binuhatan, maayo dautan, muatubang sa hukmanan ni Kristo. Karon ng adlaw sa kaluwasan, apano niya maoy kapakyasan, ang kinabuhi taway siguro, apanang kamatayon sigurado. Ang kinabuhi taway siguro, apanang kamatayon sigurado.